Pamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw, Hulyo 23, 2025. Sigurado ko nga nakadungog na mo sa balita. Ganahan kaayo si Jesus nga mutudlo pinaagi sa mga istorya. Usa ka istorya bahin sa usa ka mag-uuma ug sa iyang mga liso. Nagpadayon gihapon sa pagsulti kanato karon. Magpamalandong kita sa kahulugan niini alang sa atong mga kasing-kasing. Sa Mateo 13, si Jesus naglingkod daplin sa linaw, gilibutan sa mga tao nga sabik nga maminaw. Gisultihan niya sila bahin sa usa ka mag-uuma nga nagpugas og mga liso sa lain-laing matang sa yuta. Pipila ka liso nahulog sa dalan ug dali kining gikaon sa mga langgam. Ang uban nahulog sa batuon nga yuta ug dali mitubo apan mabaw ang mga gamot nalaya kini sa adlaw. Ang ubang mga liso nahulog taliwala sa mga tunok ug giluok kini sa mga tunok. Apan ang ubang mga liso nahulog sa maayong yuta, diin sila mitubo, nga lig-on, ug namunga og daghan. Miingon si Jesus, kining istorya bahin sa atong mga kasing-kasing. Ang pulong sa Dios mao ang liso. Nagapaminaw ba kita? Andam nga tugutan ang iyang mensahe nga mogamot pag-ayo sulod kanato. O nabalda ba kita? Nabala ka? O nagdali kaayo aron tugutan kini nga mutubo? Karon, pangayoon nato sa Dios nga tabangan kita nga mahimong maayong yuta. Bukas, mapailubon ug andam alang sa iyang pulong nga mamulak sa atong kinabuhi. Kaysa dihang ang pulong sa Dios mutubo diha kanato, atong ipaambit ang iyang gugma o kaayo sa tanan sa atong palibot. Atong ipadayon nga bukas ang atong mga kasing-kasing ug tugutan ang iyang istorya nga mutubo diha kanato matag adlaw.